Knowing God as a Father. Ang pag-ila sa Dios isip usa ka amahan. Now daghan tag title sa atong Dios. Gitawag na to siya Creator, gitawag na to siya og Savior, King, Protector, Provider sa atong mga needs. Pero naay unique kayo nga impact o comfort sa atong life every time madungog na to o i-address na to siya as our Heavenly Father. Ug mao ni gi-introduce ni Christ sa first person sa Godhead, sa times in personal ministry dinhi sa yuta, gi-introduce niya ang God as our Heavenly Father. Sa time nga giduol niya yung mga apostles, ingon siya, when you pray, say, Our Father which is in heaven. Isa na ka model prayer nga kana nga prayer gitudlo diha ni Christ nga ang object sa atong prayer always gyud ang Father, wala nay lain. So na is something unique ug special kayo sa pag-address nato sa Dios as our Heavenly Father. And first of all, kinsa man dining Father? Kinsa man ning amahan? He is the first person of the Trinity. Pagtuo nga nay usa ka Dios ug naglungtad siya sa tulo ka persons. We don't believe in three different gods sa wata nagtudlo or nagtuo nga nay more than one nga God. There's only one God according sa Bible. Ug kana nga God nag-exist siya sa tulo ka persons. Father, the Son, and the Holy Spirit. Now, kana siya nga concept, kana siya nga idea, ang Father-Son relationship ni Jesus Christ ug sa Father niya sa langit, lahi na sa idea dinhi sa yuta, although nay mga similarities, pero dili pwede mahimong dependent ang Father-Son relationship ni Christ ug sa Father dinhi sa yuta. For example, dinhi sa yuta, kung naa kay biological nga father, it means na gyud kay biological pud nga mother. Dili pwede mo exist si son, si daughter kung walay parent. Pero sa Godhead, si Christ na siya gi-consider nga Father, but it doesn't mean or not necessarily nga na siya heavenly mother. Nay mother si Christ sa yuta nga mao si Mary. During na sa pagkatao ni Christ sa yuta, kinahanglan siya tagaag instrument nga matao si Christ para nay offering sa atong mga sala. Munang nigamit ang Father ni Mary para matao ang Savior. Kinahanglan ni Christ na siya body ug na siya blood kay mao toy iula ug i-offer niya sa cross. Munang na si Mary. Pero dito sa eternity, wala siya mother, na siya father. Ug abi nyo ang idea nganong gitawag og Father ni Christ ang first person sa Godhead aron nga mas masabta nato unsa gid ang intensity, ang lawom nga meaning silang gugma. For example, dinhi sa yuta, walay tarong nga amahan nga mo sacrifice sa kinabuhi siyang anak para sa sala sa ubang tao. Walay normal nga amahan nga ingon anak. Ug di na nato kinahanglan pud buhaton. Gani ang usa ka amahan dinhi sa yuta, buhaton niya tanan para sa kayuhan sa iyang bata. Meaning to say, tungod sa love sa Father, di niya pwede i-sacrifice iyang bata para sa sala sa ubang tao. And when it comes sa Father-Son relationship ni Christ o sa Father, during sa cross, kung unsa ka love sa Father ang iyang Son nga si Christ, ingon ng Bible, the only begotten Son of the Father. Grabe na ka-intimate yun nga relationship. Nga kung nahatag sa Father iyang Son sa cross, sa pagbayad sa atong mga sala, pasabot nini nga usagid ni kalawom ug dako gyud kayo nga gugma. Tungod kay sa gugma sa amahan siyang anak, dili niya halos mahatagan ni para sa uban, pero kay nahatag sa Father si Christ sa cross para pagbayad sa atong mga sala, it means nga grabe gyud ang gugma sa amahan di ay nato nga bisan iyang bugtong anak iyang nahangyo, nakaako sag sudong sa kamatayon dito sa cross. And by the way, wala na force si Christ pag ato sa cross. Wa siya gi-force yung Father magpalansang sa cross. Will sa Father, will ni Christ, will sa Holy Spirit ang pagpalansang ni Christ sa cross. Tanan to unity, panaghiusa to sa Father, Son, and the Holy Spirit. Ang Bible nag-ingon nga God is love. Kini nga Father di ay usa siya ka Dios sa gugma. In fact, dako kay ang love para sa iyang Son.
Ingon ang Bible nga gibuhat sa Dios tanang butang sa kalibutan para sa iyang bugtong anak nga si Jesus. Parents, kanus ka last time naghatag og gift or butang sa imuhang anak? Or bisan sa mga dili parents, isa sa mga pamaagi ipakita nato atong love sa usa ka tawo, muhatag tag isa ka butang. Di ba? The more siya nga mahalon, the more nimo gipakita nga importante siya para nimo. Ang Bible nag-ingon nga gitugutan sa amahan nga mahimo ang tanang butang sa kalibutan, universe, planets, galaxies, tanan, angels, thrones, principalities, gihimo na tanan sa Father para sa iyang anak na si Christ. Tanawa ang Colossians 1:16. Ingon dinhi, for in Him, kinsa ning Him? Okay? Uptick Brother Don ha? Si Christ ning Him, in Him, all things were created. Tungod ni Christ, gibuhat ang tanang butang, pero ang nagplano sa paghimo sa tanang butang, ang Father. So, giplano sa tanan sa Father ang tanang butang nga buhaton, ingon din things in heaven, things on earth, visible, invisible, whether thrones or powers or rulers or authorities, all things have been created through Jesus Christ and for Jesus Christ. It's not about you. It's not about our achievements. Although nata sa generation nga grabe ng panghambog sa tao sa iyang achievements. Nganli ang mga great leaders sa history, ang mga great conquerors, nga hundreds of kingdoms ang ilang gipang-conquer sa ilang time. Nganli ang mga greatest scientists, mga inventors, nga mga kuyaw kay nga mga scientific discoveries, mga formulas ilang nahimo na imbento. Nganli ang mga great leaders nato, mga political leaders, nganli ang pinaka-powerful nga nation. Ang isu higalegson dili ni mahitungod sa tao, dili ni mahitungod sa atong greatest achievements, mahitungod tanan gyud ni Jesus Christ. Gihimo ang tanang butang para lang gyud ni Christ. Inana ka pinangga sa Father iyang Son. Gihimo niya ang imong kinabuhi bisan ang mga angels para sa kahimayaan sa iyang anak nga si Jesus. Muna ang tanang creation sa Father, Son, and sa Holy Spirit, tanan nakasentrog, nakafocus ng gyud ni Jesus Christ. Munang daghang kanta nga nag-ingon, it's all about Him. It's all about Jesus Christ. Siya ang center of attraction. Pero ginakawat na karon nga attraction sa tao. Daghan nga mga leaders sa churches nga ang glory na sa mga leaders. Wala na ni Christ. Na sa ubang mga tao. Now, isa ka privilege mahimong anak sa Dios, itong hinumduman. Kung nakadawat na ka ni Christ, nahimo na kaniyang anak, ug siya na ang Father na ang nahimo nimong amahan. Isa na ka privilege. Once di nimo na masabtan nga privilege, di gyud nimo ma-enjoy imong Christian life. So tan-aw na to unsa man di ay privilege nato. Gani ang pinakadako nga privilege nimo nga madawat sa yuta, dili ang pag-enroll sa usa ka sikat nga university, dili ang pagtrabaho sa usa ka sikat nga kumpanya, dili ang pag-receive sa pinakatas nga title sa kalibutan. The greatest benefit, privilege nga madawat nimo sa yuta sa time nga nahimo kang anak sa Dios. Privilege kay dili tanang tao anak sa Dios. Tanang tao gi-offeran sa Ginoo mahimong anak sa Dios, pero dili tanang tao midawat sa offer. Sa unsang pamaagi man di ay ta mahimong anak sa Dios. Tanaw na to, John chapter 1 verse 12. Please take note nini nga mga verses. Ingon ang verse, but as many as receive Jesus Christ, kaning Him, to them He gave the right means authority, gave the right to become children of God to those who believe in His name. Ang tanan daw nga mi-receive di Christ ug mi-believe in His name. Atong klaro na, duha dinhi ang nahimong pamaagi nga mahimo kang anak daw sa Dios. Una, gi-receive nimo si Christ,
Number 2, imong gituuhan ang iyang pangalan. Unsa may pasabot anang pag-receive ni Jesus Christ? Ang pag-receive ni Christ, it means nga imo sang gituuhan as your personal savior. Imo sang gidawat sa imong kinabuhi nga personal savior niyo ba? Di man nimo siya i-welcome sa imong life kung wa kan mituo og na-convince nga siya ang savior sa imong life o sa imong soul. Dapat convince ka nga si Christ lang gay savior sa imong kalag, wala nay lain. Mapansin nimo dinhi, wala ningon dinhi ang Bible nga mahimo kang anak sa Dios tungod sa imong religion. Wala. Mahimo kang anak sa Dios tungod sa imong baptism. Wala. Mahimo kang anak sa Dios tungod sa imong good works. Wala. Ingon dinhi, receive. Imo na lang dawaton ang finished work ni Christ. Munang di na ta kinahanglan maghimo para sa tong kaluwasan. Pero kung na-receive nato si Christ, normal ni nga mo resulta ni og binuhatan. Nagets na to? Ang salvation sa tong kalag dili ni combination sa faith ni Christ plus imuhang good works equals salvation. No, that cannot be. Wala na gidawat nga formula sa langit. Ang formula sa salvation, si Christ, imong tuuhan si Christ ngayong personal savior, mo result nag salvation sa imong kalag. And after mo result nag salvation sa imong kalag, human yung madawat si Christ, mo resulta nag maayong binuhatan. Ang imong transformation, ang kabag-uhan sa tong kinabuhi, resulta ni sa Ginoong Hesus nga naa na sa atong kinabuhi. Dili pwede nga maghimo ta aron madawat totong eternal life. Ang Bible nag-ingon, human yung madawat ang eternal life nga naa ni Christ, mo resulta ni kabag-uhan sa imuhang kinabuhi. Munang once ang tao maningkamot mabag-o para matagaan og eternal life, di gyud siya mabag-o. Kaya ang source sa kabag-uhan, ang source sa eternal life, ingon ang Bible, kung naa nimo si Christ, naa nimong eternal life. Kung wala si Christ nimo, wala nimong eternal life. So kung na-receive na nimo si Christ sa imong life as your Savior, naa na nimo ang eternal life, and then hulata lang, musunod na ang hinay-hinay nimo nga kabag-uhan. Receive. And ingon dinhi, even to those who believe in His name. Unsa maning believe? Ang pag-believe na to ni Christ, it means nga mituo ta sa kinaiyahan, kinatibuk-an gyud ni Christ. Dili ka pwede mudawat ni Christ, unya dili mao ang imong pagtuo ni Jesus Christ. Daghan ang nagtuo nga si Kristo tao lang. Di sila mutuo nga si Christ gyud God. Ingon sa nabaday God nga gutumon, nabaday God uhawon, nabaday God mamatay. Walay God mamatay, wait God gutumon ug uhawon. Ang namatay sa cross ang physical nga body ni Christ. Ang gigutom sa cross ang physical nga body ni Christ. Ang giuhaw sa cross ang physical nga body ni Christ. Pero si Christ after 3 days nabanhaw siya, proof nga usapon siya ka Dios. Ingon sa I am the living water sa iya tong pagka-God. Pero sa cross ingon sa giuhaw ako sa iya tong pagkatao. And ingon sa I am the living bread iya tong pagka-God. Ug nay time sa tong panahon nga nangaon na nga tong Ginoo, gigutom sila sa iyatong pagkatao. Namatay si Christ sa cross ang iyatong pagkatao. Pero nabanhaw siya motoy iyang pagka-Dios. Duha iyang nature, Dios siya ug usa siya katao. Kinahanglan sa magpakatao para malansang siya sa cross. Pero wala di natapos. Di siya mahimong savior kung dili siya Dios. And daghan na nagtuo nga si Kristo, tao lang yun siya, pero Savior siya. Unsaon pagka-Savior sa tao? Ingon ang Bible, wala laing Savior, gawas lang sa Dios. So dapat sakto ang atong gituuhan ni Christ. Another thing, daghan na nagtuo nga si Christ o ang Father isa lang ka person. Unsaon pag-save ni Christ kung siya lang pud ang Father? Unsaon pagpadala sa Father ni Christ nga ang gipadala sa Father iyara pong kaugalingon. Dapat sakto atong gituuhan mahitungod ni Jesus Christ aron ang imong pagtuo ngadto kang Christ insakto pod. So receive means pagdawat ni Christ as your only Savior. Believe means imong gituuhan gyud kung kinsa siya. Wa nay laing Savior gyud nga naghulat pa nimo.
gawas lang ni Christ. Kung imong mabalibaran si Christ, wa na ilaing chance, wa na ilaing paglaom. Si Christ ang only hope sa imong life. What are the benefits of being a child of God? The first benefit is, duha lang ka benefits akong gimension. Ang unang benefit na to isip anak sa Dios is ma-experience na to ang tinuod gyud nga gugma sa Dios. Daghan sa mga tao ang uhaw sa gugma. Kung nagdako ka sa usa ka love-oriented family, kanabang pamilya bitaw nga gina-express gid ang love, nagi attention, showy gid kayo sa love and attention. Dako ning impact sa bata inig dako, mo dako sa nga na self-confidence, malipayon, taas level yung sense of value. Pero nay mga tao pod nga nagdako sa dili inana ka love-oriented gyud nga family. Nay mga pamilya nga dili kay showy sa ilang love, dili kay showy sa ilang affection, dili kay ana ka sweet. Pero nagi mga bata nga nagdako nga wa gyud na matuto sa gugma. Munang nay mga tao usahay nga mga uhaw og love, uhaw og attention. Lain-lain tag background, ang realidad mo ni gina-shape, gina-mold ang atong life sa mga tao nga nag-love nato o sa mga tao nga wala ni love nato. Product ta sa love, product ta sa treatments of ang tao din hinato. Actually, ang longing si mong soul is love. Once ma-feel nimo ang genuine nga love, feeling accepted ka, feeling valuable ka, na kay hope, na kay joy, na peace of mind. Nga despite sa rejection, criticism, mga negative nga mga voices sa palibot, once feeling loved ka, ligon ka. Di ka basta-basta mapukan. Actually, ang gipangita sa tao, love. Dili money. Dili relationships. Dili friendships. Love. Nga numusod kag relationship, kay nangita kag mga tao nga mo love nimo. Nga mo join kag marriage, romantic nga mga relationship, kay gusto nimo ma-feel nga you are loved. Love ang gipangita sa tao. Muna ang greatest gift sa emotion ng gihatag sa Father, love. For God so loved the world. Ang greatest solution sa tanang quarrel, divisions, problem, conflicts, ingon ni Christ, love your enemy. Greatest commandment, ingon ni Christ, love the Lord your God with all your heart, soul, and might. Second greatest, tanang sulbad sa problema sa isig katao, ingon ni Christ, second greatest commandment, love your neighbor as yourself. We are all longing for love. Muna'y pinaka-problema gid sa tao. And once ma-experience nimo ang gugma gyud sa Dios, mo transform ni imong kinabuhi. Once ang tao aware ka nga love ka sa Father, na kay self-confidence, na kay sense of value, munang si John the Beloved, siya lang po ang naghatag og title sa kuglingon nga John the Beloved. Siya lang po ang nag-ingon nga ako ang apostol sa Ginoo nga gihigug magmaayo ni Christ. Walay problema ni John. Gusto lang ni John mahimong aware siya nga love gyud siya ni Christ. Kay once ma-feel nimo ang love kanunay sa Father sa imong life, muhatag nimo nig strength. Nagusahon kag discourage ni Satan nga di na ka anak, makasasala na ka, passionate, confident gapon ka mo, hinulsol si mong sala mo, duol sa church, tungod kay powerful ang love, beyond pa ni sa imong discouragements. Powerful ang love. Now, tungod sa ato ang relationship sa Father, na-experience na to ang tinuod nga gugma. Pagdawat nimo ni Christ as your Savior, package man gud to siya. Nadawat nimo ang forgiveness, nagdawat nimo eternal life, nadawat nimo ang title nga anak na ka sa Father, and at the same time ang perfect love sa Father gihatag niya sa imuhang kinabuhi. Naa na karon ang love sa Father sa imong life, kay si Christ man pinaagi ni Christ na experience na to ang gugma. Naa na to karon ang gugma sa Father, o kinahanglan ta mo grow diha sa gugma aron mo ni mo transform sa imuhang kinabuhi. Munang imposible man sa tao ma-perform na to perfectly ang love, pero gisugo ta nga mo grow in love. Although gisugo ta nga to love the Lord our God with all our heart, soul, and might, pero imperfect ang atong love. Di kita ka-perform sa perfect nga love.
Ang human love kanunay ning conditional. Duna ni kondisyon. Sa pikas aspect, sa pikas view, point of view sa love, there are three kinds of love. First, kining gitawag og the if kind of love. If I will love you if you are good, if you're qualified. I will love you if you have this, you have that, you have resources. Higugmaon ti ka kung naa kay inani. And the second kind of love is the because of kind of love. I love you because you are good looking, you're pretty, you're handsome. I love you because you're talented. I love you because of this, because of that. Ang atong love, conditional. Ang duha ka klaseng love mo na ang nature sa love sa tao. Conditional atong love. Mo na nga hangtod nga dili ma-perform sa Dios ang perfect nga love sa tao, ang tao nagkinabuhi gyud sa uhaw kaayo nga kasing-kasing sa tinuod nga gugma. The only thing nga makasatisfied sa longing sa imong heart ang love sa Father. Ug mao ni ang third kind of love, ang love sa Father ug ang God lay makahimo nini. The in spite of kind of love. Mao ni ang love nga moingon, I still love you in spite of your failures. Gihigugma gyapon ti ka taliwala sa imong kapakyasan. In spite sa imong mga mistakes, in spite sa imong bad o past nga mga background. And only the Father can provide this kind of love. Once naa ka nini nga klase nga gugma, masatisfied gyud ka. Pero daghan sa mga Christians ang dili satisfied sa love sa Father. Ngano? Tungod kay wala ta mi-grow sa love. Yes, naa na nimo ang love sa Father. Kung nadawat na nimo si Christ, naa na nimo ang love sa Father. Though dili na to ma-perform perfectly ang standard sa love, pero pwede ta mo grow sa love. Muningon ng 1 John chapter 4, love casteth out fear. Ang genuine nga love, mauni mo pahawa sa kahadlok. Ang Christian nga tinud nga mi-grow sa gugma sa Father, willing sa mo commit sa iyang kinabuhi despite sa mga challenges. Muna giprove sa Father, giprove ni Christ iyang love din hinato. Taliwala sa kahadlok sa cross, sa kahait sa lansang, sa kaulaw kay gihubuan natong Ginoo, nagpalansang sa cross. Kay ang tinuod nga love, mao nimo sulong gyud taliwala sa mga hagit bisan pagkamatayon. Munang ingon ni Paul sa description niya sa characteristic sa love sa 1 Corinthians 13, ang love dili mag-envy. Ang love dili mahadlok. Ang love muantos. Ang love dili mahunong. Ug once na nimo ang love sa Father, imo nang ipag-grow sa imong life. Muni mo bag-o sa imong kinabuhi. Daghang mga Christian nga self-defeated kayo ang ilahang kaugalingon. Why confidence? Dili na mao ang design sa atong Christian life. Once na nimo ang love sa Father, hinumdumigid ni, dili na ni mawala nimo. Di na gyud ka mabulag pa sa gugma sa amahan. Saad niya na, munang luoy kay atong Christian life kung dili na to ma-enjoy na nga benefit, nga privilege ang pagkinabuhi sa gugma sa amahan. Tanawon daw na to, Romans 8:38 to 39. Romans chapter 8 verse 38 to 39, ingon ni Paul, for I am persuaded, convinced si Paul, that neither death, nor life, nor angels, nor principalities, nor powers, nor things present, nor things to come, nor height, nor depth, nor any created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Walay amen diha? Bisan kunong kamatayon, ang kagutom, kung basahon nimo ang previous pa nga mga verses, bisan ang kahadlok, persecution, ang sword, kagutom, ingon dinhi bisan ang angels, principalities,
Bisan si Satan, dili na makakuha pa sa gugma sa Dios nga nanas imong kinabuhi. Forever na magpuyo sa imuhang kinabuhi. Nung moabot gani sa point nga hunghungan ka ni Satan, nga wala na'y nag-love nimo, wala na'y nagpakabana nimo, di na ka love sa Father, i-remind imong kuglingon sa saad sa Ginoo, ayaw sa feeling. I-remind imong kuglingon nga ingon ang Bible, ingon ang Dios, nga dili na ka mahimulag pa sa gugma niya. Amen. The second privilege is we can have the assurance that God will hear our prayers. Yes, isa sa mga reasons nganong dunggon gyud sa Dios imong pag-ampo kay anak na kaniya. Tanaw na to ha. Abi nimo anita sa prayer na to, ang prayer powerful kayo na siya nga tool. Powerful gyud kay ang prayer. Pero dili tanang Christians naka-appreciate niya nga power. Tungod kay bisan sa atong prayer walay excitement. Ang reason kung di taganan mo pray, tungod kay wa man tubaga atong mga prayers. Ug naay wrong, naay something wrong nganong wala tubaga atong mga pag-ampo. Ingon ang Ginoo, when you pray, dapat i-pray nimo by faith. Dili genuine atong faith kung una dili mao atong attitude sa prayer. So dinhi akong fokusan unsa may saktong kinaiya day nato sa pag-ampo. Ang atong attitude sa prayer nagdepende ni kung unsa atong pag-ila sa atong giampuan. Kung kaila ka kinsa imong giampuan kay balo ka mo hatag sa saktong attitude sa prayer. So when you pray, ingon ni Christ, say our Father. Although Father atong tawag niya, pero gitreat na to atong kuglingon nga murabag stranger sa iyang atubangan. Kinsa nakasulay dinhi nagpray nga murabag kag laing tao. Murabag di mo close sa Father. Imong words lang ang Father, mayon kag Father good, close gid mo. Di ba? Kinsa nakatry din ni ampo nga murabag lain kang tao, murabag layo kay sa tan-aw nato murag isa ka sa Dios nga stricto pud kay nga judge nga murabag wa ganahi nga nagampo ta. Labi nagmakasala ta, nya feeling nato di na ta mo ampo kay murag suko kaysa nato. Murabag nay gap nimo sa imong Father ug ikaw. Murabag out of kuan na lang gyud nga wa na kay laing maduulan ni ampo na lang kag ahat. Di ba? Gani mas mo prefer pa mo gamit ta Ginoo or Dios ko kaysa Father. Pero usbay mong attitude sa pag-pray, i-feel ang title nga Father. Giun sa pag-describe sa Bible di ay ang Father nato sa langit. Tanaw na to. Sa story sa prodigal son, makita na tong idea dinhi kinsa atong Father nga nas langit. Sa prodigal son, nilayas ang anak nga kamanghuran. Pero ingon ng Bible, gikan sa paglayas sa iyang anak nga kamanghuran, nagsigi na laghulat ang amahan sa iyang pagbalik. Take note, ginalong og maayos sa Father nga unta one day muuli na iyang anak. Dili para iyang hukman, dili para iyang i-judge, para iyang dawaton pag-usab. Opposite ni sa hunahuna pud sa anak, ang hunahuna sa anak, dawaton pabaka ko sa kong Father. Ang mga play na lang ko isip sulugoon. Feeling niya di na sa dawaton. Pero ang iyang Father, uli na nak. Dawaton ti kapag usab. Unsay nawala nimo, ibalik nako nimo. So sa prodigal son story, gidescribe dinhi nga atong Father di sa langit nagalong di ay sa atong pagbalik. Isa sa mga ebidensya nga willing ka mo balik sa Ginoo ang imong pag-ampo, pag-pray. Ang prayer mo'y first act of repentance. Pag-ampo nihangyo kag Ginoo, gusto na kong mobalik. And once mag-pray ta, ayaw guna-hunaa nga kasukan ka sa imong mahigugmaong amahan. Although naatay sala, pero naasay way sa pagdisiplina nato. But when it comes to prayer, lahi na sa nga situation. Kay once makigstorya kag balik sa imong mahigugmaong amahan, kuha gyud nimo ang iyahang kasing-kasing. He is your Father. Wa sa nag-ingon, ay nagbalik rin, mayroon na unsa ka. No! Ang imong Father sa langit, nagsigi siyag handom, nakita na ko imong problema. Nakita na ko nga nagantos ka. Nakita na ko nga nakay pagduha-duha og kahadlok. Tawga lang yun ko.
Ug nganong di man ka mutawag nako? Naglong siyag fellowship, naglong siyag relationship, communication. Muna ingon ng Bible, kay balo na ang Dios unsa atong gikinahanglan pero gisugo ta niya sa pagampo. Why? Tungod kay gusto niya communication. Mo nay longing sa matag father silang anak. And sa Romans 8:15 na laing gidescribe din si Apostle Paul sa father. Tanaw na to, Romans 8:15. For you did not receive the spirit of bondage again to fear, but you received the spirit of adoption, by whom we cry out, Abba, Father. Ingon ni Paul, we received the spirit of adoption. Actually, there's only one begotten Son of the Father lang yun, si Christ. Wa nagilain. Kita, gitawag tag adopted children. Adopted lang ka. Pero legal nga adoption. Gani sa atong balaod, kuha ko na sayop, once adopted child ka, legally, the same lang mong benefit makuha sa biological gyud nga anak. Adopted children ta. Kay si Christ, di man pwede pulihan si Christ. Walay katumba si Christ. So tanang ni dawat ni Christ, gihimo tang anak sa Dios, pero gitawag tag adopted children of God. Pero tungod kay nahimo na tang anak sa Dios, ingon din ni Paul, pwede na ta mutawag niya og Abba, Father. Abi nyo nung sa ng Abba? Equivalent na sa term na to karon sa English og daddy. Oh, biblical ng daddy. Unsa pay mga sweet nga name nga term sa papa? Papsi. Unsa pay mga sweet? Ang papa, common man na. Kanang mga sweet ba nga paminawon nga tawag? Papsi, daddy, unsa pa? Dada. Di ba? Kabalo mo sa point din ni Paul. Once nahimo na kang anak sa Father, once mo ampo kaniya, ayaw tan-awa imong kuglingon nga usa ka stranger o lain nga tawo. Tawga siya og usa ka close kayo nimo nga amahan. Gusto di ay sa Dios kanang magampo bitaw ta niya nga isipon na to atong kuglingon nga murabag mga gagmayng bata ba nga namaraig sa ilang amahan. Abba Father, Daddy God, or kanang something closer gid nga pagtan-aw nimo sa usa ka father ba. Mobita na sa book of John, sa 1 John, gitawag tag mga little children. Ingon ni Christ, ayaw pugi mga bata mo duol na ako kay ilaha ang gingharian sa langit. So ang attitude sa usa ka bata once mamaraig siyang papa, bisag wa kay pamaol, hilot-hiluton din ka, no? Kamauna mangilad si 30 usahay. Kana si pangayoon, manghilot-hilot din na sa kong ulo, hilot-hilot na sa kong abaga, akong likod nananaw niya sa siko. Nya mo sabak-sabak din sa Sophie. Sa may pangayoon di ay, mga di nag Barbie si Sophie. Mga bagong ball si 30. Pero abi nimo, gusto sa tong langit nung amahan ingon ana ta mangayo niya. Kana bang ayaw isipa nga usa sa kadalo nga amahan, usa ka lain nga tawo, usa nimo sa kaamahan. O gusto di ay niya nga itrato nato sa nga close good intimate kay nato ba. Gusto niya nga duulo nato siya anytime ato siyang pamaraygan, isipon nato nga willing kay sa muhatag sa atong mga pag-ampo. Di kay mo ampo ta bitaw nga murabag Ginoo. Unsa may imong mayong na hunanaan ako Ginoo, ikaw na bahala gyud no. Di na kaganan mo tawag og Father, Ginoo na lang. May pagka Dios ko, nganong gilutos mo ako. Mutsangpit gani kag Father, na something special na sa nga klase nga relationship. And sa Ephesians 2:8 and 19, nindot po dinig pag-describe ni Paul ang ato ang amahan sa langit. Ephesians 2:18 to 19, ingon ni Paul, for through Him, muni si Christ, we both have access by one Spirit to the Father. Now, therefore, you are no longer strangers and foreigners, but fellow citizens with the saints and members of the household of God. Once mo ampo ta sa Dios di ay, ayaw isipa nga stranger ka.
ibutang i-picture out imong kugliyon kana bitaw masaag ka sa lain nga lugar, wa kay kaila bisag gamay, dili ka taga dinha. Unya gutom na kay kastanan, uhaw na kay kastanan. So imong last choice, nanukto kag usa ka balay, nangay kag tabang, sir, pakana in town ko. Nangayo ka pero kay balo ka nga dili nimo sa unsa, lahi sa nga tao, di ka sure kung tagaan ka, nagpakiluoy na lang ka kay gutom na kay ka. Usahay mo na atong attitude sa prayer. Kana mo duol ta sa Ginoo, Lord, di na ginako kaya, pero ang tan-aw nimo niya murag lain nga tao, murag di ka taga dinha, di nimo sa kaila, nag-angyo lang ka nga basin di ay kaluy-an ka. Di na mao ang attitude sa prayer. Ingon ni Paul, ayaw ko isipan nga stranger ka. In fact, pag duol nimo sa trono sa Father, miduol ka sa imuha pong panimalay. Gitawag ta dinig citizens. The moment gidawat nimo si Christ, hinumdumi gyud ang imong citizenship spiritually tuwa na dito sa langit. Munang ingon ni David, we are just strangers in this world. Kita ang stranger nining kalibutana. Dili ta stranger sa langit. Imuhang pagka citizen, tuwa na sa langit pero naapatas yuta kay napamantas tawhanon nato nga kinabuhi. Munang ini kamatay na to physically, kuhao na sa Ginoo ato ang spirituhanong bahin didto na papuyon sa iyang gingharian kung diin taga didto gyud ta. So every time manuktok ka sa prayer, ingon yung Father in heaven, nanuktok ka sa imuha gyung panimalay. Gets? Ingon ni Christ, knock and it shall be opened unto you. So once manuktok ka, wa ka nanuktok sa laing balay. Wa ka nanuktok sa balay sa usa ka judge nga taas kay tan-aw nimo. Nanuktok ka sa balay sa imong amahan kung diin taga dinha pud ka. Meaning expect gyud gapasudlon ka, oferan ka, tagaan ka sa tanang wala nimo. Gani once manuktok ka pasabot nga nakas gawas. Right? Wala ka sa sulod. Pero taga dinha ka, naalang kas gawas. Kay night time sa tong kinabuhi, mga mas ganahan tas gawas kaysa sa sulod. Di mo amen? Night time inana. Kana ba ang inana to sahay mo tilaw-tilaw ginagmay sa butang sa gawas, murag prodigal son ba ni gawas siya. Pero sa time na nakadahuna sa balik sa balay siyang amahan, pagpanuktok niya, gidawat sa siyang father, gitagaan sa mga butang nga nangawala niya. So yun ang Bible, knock and it shall be opened unto you. Nganong i-open ba nimo? Kay di man ka stranger. Iya man kang anak. Imo sang amahan. Naglong siya nga one day mo uli ka. One day mo pray ka. One day mo luhod ka. One day mamaraig ka niya. Inana ang atuang langitnong amahan. Ikaw lang gyud ang nagtuo nga layo kaysa nimo. One thing, napag-iisa kanindot kayo. Luke 11, 9-13. So I say to you, muna akong gingon ganina, ask, and it will be given you. Seek, and you will find. Knock, and it will be opened to you. Ang ask, seek, ug knock, wa kay makita dinhi nga pagbalibad. Ingon ang Ginoo, pangayo, tagaan ka. Why daghang question? Iniguman og pangayo, pangitaa. Imo pangitaon ang imong gipangayo asa gihatag sa Ginoo. Panuktok, ablihan ka. Gitudlo dinhi sa verse 9 ang confident nato nga once man nangayo ta, sure gyud nga tubagon ta. Pag abot sa verse 10, follow me sa verse 10. For everyone who asks, receives. Ang everyone, dinikinsa maning everyone. Ang matag-usa daw nga nangayo, makadawat gyud. Sure. Kinsa ning everyone? He who seeks, find. And to him who knocks, it will be open. Sure gyud. Verse 11, kinsa ni? If a son ask for bread from any father among you. So si Christ naghatag sa illustration na. Gipasabot din ni Christ ang tanang anak sa Dios. Once mangayo siyang amahan, sure gyud nga makadawat. Ang reason nga nung makadawat gyud kag sigurado tungod kay anak man gud ka. Abi nimo,
once anak na ka sa usa ka literal lang nga tao sa yuta, manununod ka sa iyang kabtangan. Kung imong papa tag-iyag pila ka hektarya nga humayan, ikaw pod ang tag-iya ni ana. Sakto dili? Sakto. Kung imong amahan tag-iya og pila ka buk asyenda, ikaw pod ang tag-iya ni ana. Manununod ta sa tanang naa sa tong amahan. Now, kung anak na ka sa langit nung amahan nato, pasabot nga imuha na tanang butang. Yes, inana ta kadato, pero naisaktong higayon panahon nga isalig sa amahan nimo ang mga butang nga imuha na. Nagets? Si 30, wa man ko'y kabtangan po na mabilin niya, pero gusto sa mo drive sa motor. Ayaw sa, kaya di pa ka pwede. Tagaan sana ko sa motor-motor lang. O katulad sa bisikleta nga na train wheels. One day, pwede siya makadrive sa motor kung pwede na. Karon nga bata pa siya, unsay ako, iya hapon. Iya hatong motor. Di pa sa pwede mo gamit, kaya di pa sa kahibalo. Katulad sa bisikleta. Nagets? Anak ta samahan. Ang amahan mo itag-iya sa tanang butang. Ato ang tanang butang actually. Pero dili tanang butang, pwede na nimong gamiton. Nag-agad lang ta, unsay ihatag o isalig sa amahan nato. Nagets? Munang tanan nimong gipangayo, actually naa na tanan sa iyang kamot. Naalay perfect nga time nga ihatag niya na nimo. Munang naatay freedom, confident dapat mangayo sa tanang butang. Mabito ingon ni Christ, tarawon na to ha. If a son asks for bread from any father among you, will he give him a stone? Or if he asks for a fish, will he give him a serpent instead of a fish? Or if he asks for an egg, will he offer him a scorpion? Ingon siya, kung ni mangayog pan, gutom kay mong anak, tagaan din na inyong bato. Pasabot nini nga makabalibad ba daay ka sa gipangayo sa imong anak. Mga literal nga father, gi-example din ni Christ. Ingon sa kamo nga mga amahan, inyong mga anak, kung gutomon, mangayog pan, tagaan din og bato. Mga isda, tagaan din og bitin. Pasabot nga, bisan ang mga tawhanon nga amahan, dili gani makabalibad sa ilahang literal nga mga anak. Sakto amahan. Now, verse 13. If you, kinsa ning you, ang mga earthly fathers, if you then being evil, ang word evil din imperfect. If you being imperfect or evil know how to give good gifts to your children, how much more will your heavenly Father give the Holy Spirit to those who ask Him? Ang point din ni Christ, bisan gani ang mga amahan nga nasa yuta, bisag imperfect ang atong love nga to sa atong mga anak, pero dili gayta kaako nga dili makahatag sa ilang need. How much more ang perfect nga Father na to sa langit. Amen. Nga di ba niya mahatag ang mga butang nga atong gipangayo? So naghatag din ni si Christ og idea, once mo pray ta, tagay attitude imong kaglingon sa pagka-confident nga sure gyud nga tagaan ka kay nangayo ka dili sa usa ka stranger nga tao, nangayo ka sa imuang mahigugmaon nga amahan. Amen. Ug mao ni attitude nato sa pag-ampo. Ayaw duol sa Ginoo nga nahadlok kaniya. Ayaw duol sa amahan nato nga tan-aw nimo usa sa kalaing tao. Ayaw duol sa amahan kung tan-aw nimo nga di ka anak. Duol niya, pamarayg niya, hangyua siya, o ayaw isipa nga dalo sa amahan. Usa sa ka abunda, generous nga amahan, naghulat lang kanusa ka sa kinasing-kasing, muduol o muhatag sa saktong attitude sa pag-ampo. Benefit, privilege, mahimong anak sa Dios. Amen. Unsa may maabtan nimo sa larangan sa kalibutan, pila may edad nimo karon, moabot ang panahon nga maluya na imong mga tuhod, taas ta kag agi, taas ta kag experience, daghan na kag ma-share nga mga experiences sa imong mga apo, atubangan sa Dios, gagmay lang gihapon tang mga bata. Bata gid gihapon ta siyang tubangan. Manang usa ka bata, once nasa iyang mga problema, madagma ganin ang bata, mangita day
mama or papa. Maabot ang bata awayon nas gawas, mangita din mama or papa. Ang attitude sa bata, di gid niya kaya kung siya lang. Luuran ang bata. May lugan lang naglulipap sa gawas, mangluod. Mamaraig din na siyang papa, papalitipod kog lollipop. Inana ang atong attitude. Ug gusto sa father nga di nato tan-aw natong kuglingon nga murag taas takig na aptan. Tan-aw nato atong kuglingon nga bata gihapon ta siyang tubangan, dependent, mamaraig, ug way laing kaduulan ang ato lang gyud langitnon nga amahan. Amen. Let us pray. Ginoo, salamat kaayo. Gitagaan mi nimo Lord og confident, sakto Ginoo nga perspective, attitude sa pag-ampo. Nga dili di ka amahan usa ka lain nga tao din hinamo. Dili di ka Lord usa ka stricto kayo nga judge. Nga dili di ka Ginoo ana ka against sa mga failures diha sa pag-ampo nga pwede di mi Lord mo duol. Bisan kami makasasala, bisan kami Ginoo napakyas. Tungod kay wala ang among pagkaanak sa mga tubangan. Ginoo tudlo mi nga mabatunan namo ni nga attitude sa pag-ampo. Nga matagkaron og unya Ginoo, dili namo tan-aw namong kugulingon nga taas na kayo sa mga tubangan. Nga moduol lang minimo Lord kung nami gikinahanglan. Nga unta Ginoo, mas ma-exercise pa namo Lord ang among relationship diha nimo isip imuhang pinangga nga anak diha sa mga atubangan. Dugangi mong pagtuo, dugangi among gugma, dugangi mong paglaom, dugangi Ginoo ang amo ang tinguha nga iluhon pa kanamo nga among magigugmaong amahan ug serbisuhan pa kanamo Lord hangtod sa ikaduhang pagbalik sa imong anak na si Kristo Jesus. Ang tanan namo ginasalig sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen.